Nenita. Ala, nang ka-cute. Murahin yung anak ko gato. Kada rayan, kaya ngayon kaya. Wala, kanira, okay. Ala, nabali man na. Oo eh. Kaya na ang kuan, ang sukdan. Dali yan. Gas. May ka. Mama, may ka, mama. Yeah. Hello. Ate, Dantira lang na. Behan. jumper dito ni. Tanang t-shirt sa ilang. T-shirt ba? Kalikod. Wow. Lami ra ba kay biludan ni. Ala, mga ilisarya na bisagin sa dress. Beta, tabi. Inaingan na ng mga gwapa. Love you, Papa. Love you. Mga si John. Nay, nay, nangay, nay. Ito na pong lain. T-shirt. Ilain ng wali kaduha. Nangay si John kay Pink. Tara na po, day. Ano ba to? Arang lami alagi day. Tara Wow! na po, di ah. Arang ra binanganga na kay abi kong taas na. May di ang kamot. Wow! Hala, ra Disney princess. Ito perfect. Wow! Papa, love you, Papa. I love you. Woohoo! Away, si John, ito ko di. Woohoo! Dagang gamay na. Wow! Away, Jun. Woohoo! Pagpatay, pagpatay. Woohoo! Arang lami oy. Away, Jun, si John, noy. Ano si kang dress, day, nay, kagdukot mo mga Lagkarin, ma. Woohoo! Hindi nga oy. Woohoo! Kailangan. Hala, ang ganda missing. Hala, missing ka. Ate, isa na. Sino din sa? Na? Ngayon, nagsige na lagi. Dali na sila pa na sila. Ang ganda na. Apa beri manguman? Arang lami alagi day. Arang lagi na sa cruising day. Arang ilsa day. Lagmi ka nun. Mangay si Jack. Woohoo! Diba mangay si Jack? Woohoo! Ano sa pagkaroon? Lansahan Ano lang. pagkaroon lang? Wala sa na kay na. Ala, mangay lagi sa yan lang. Tala dito. Wow. Nasama yung mga istorya day. Yung istorya. Ito sa katubang hinanay kay Gubor basta na eh. Ito ka istorya ni mo? Kasi mag-istorya ko no. Tapos ang ginang bago? Salamat po, Papa. Woohoo! Mangay si Jack po di ay. Mangay na. Sakto ra ka doon. Patuhod ko. Live sili yung kita. Sa Shopee, mananap. Gabi ni mo dako ni. Mrs. Maria. May kalikod. Di, naging na ko yung mga gagmay doon na itunso pero mainan. Handa. Nasa may mga Handa, ha? Okay, dati. Ang biwa. Wala ko nangay si Jack. Nangay dari sulo. Hala! Ako man na sila. May isa pa ako ng Kalikod. t-shirt. Yung jumper ni. Zampira Walang na ti. kamit ako may isang lahi. Zampira na ti. Kalikod. Alam Hindi ko nangay si Jack. Wow! Patahian na. Hindi ka nagkuhan. Nangay. Hinga naman si Tarawa. Patahian ba po? Wow. Papilaan. Nangay si Jack. Ato na ay, yung padung na gamod ako. Kung hindi daw nangay. Tir, nangay tir. Lami aday, mura na kag Wow. Mura kag paso sa red carpet day. Ganda tapo namin. Paso ka sa red carpet at tapos Malacanang. Mura kag buhatin og meeting des presidente. Matuta po namin. Kami si kutis dahil pag ay kag gusto mong kutis dahil ba? Last na laman ka ng blue. Hinga na naman na. Pwede mag-hinga na ra. Okay, t-shirtan mo na, gampiran mo na. Kare, sama re. Hala, branded ra ba? Wow! Naglamian! Balik lagi ni Nay. Oy! Kanya kaya naman kay sapaw. Salikod, salikod, Isa ko salikod. maniha. Angay lagi ka tayo. Ralay kang paso tayo. Paso tayo ka ng taurag ribon. Tapo namin. Gana ko sa ng taurag ribon. Palipan ko na tayo. Nangay. Ang isa ba kulang kita na ibang pasway si Nina. Woohoo! Naglamian ay! Grabe Grabe nga. Oy, pang dato. Beto ba be? Nangay ka. Labi na. Ano naman to? Tapo Love you. Kaya kasi man eh. Hindi ko na. Meron nga, hindi ko buo. Usuti ko na sa niya ito. Tingnan sa ito reaction. Katurang ito. Galit ba? Di. Kari. Di, katurang siya. Sino? Ako may Susuti nila. ang plural. Kana ba? Napaday, last na day. Tugas ay mahurot tapo namin. Hurot lagi na ron, last lagi na. Sos, kaman, hurot. Lasa naman eh. Pagkilid. Sa nagsipi na rin. Nangay pa ka dahil. Gila, karewa. Tunahan tapo Nangay pa ka dahil. Lain, lain. Nangay pa ka dahil. Sa tuloy mo dito.
ako pala. Ano sa lasa na pa rin niya? Hindi ko ito today. Ano ba kung nila day? Kaya ngayon man di ay. Ay, lagi. Ikintin nga. Kana. Basta gisang sininamang ino. Nangangin, sa dali po. Alam mo na magkagkuan na kaya naas mga Hotel Pennsylvania. Tapo rami. Lapit Tama. ako rami. Lagi mo siya sa dalo. Araw ito namin sa mga tanah, kaya ko tanggal ang beja. Namuot ko. Ano na, gaya naman. Pero man di ay. Kilit, kaya yung gisi. Pikas. Inuon. Mga isa kaya na ang zewan ko na. Kaga na maglawas. Bisan po ko. Kung hindi si Jama, ang edis. Kaya na po ni Sadet. Namangay po. Ano miss? Uy, ano sa kanyang Manila King? Ito bang. Tapos kamera. Para nga dyan po. Sa ganun. Kuya, wala Ang ba ganda sa? mo ay. Karilote, karite. Mangay dyan si Jo. Bisa ginsan dyan, mangay dyan si Gary. Kala ko sa jalan. Naisa mo ni si Jama, mangay mo kasi ka dahil. Lalupig mo mini mo dahil. Kaya sana all. Abi na bi. Manay. Sana all. Tawa, mangay si Wanto Jo. sa biguing na. No. Sana all. Sana all. Maawa man ko tapo. Ay, wow, sige, sana all. Sana all. Ah, otro na ito ra. Like, sana all. Sana ako. Grabe ang dyan man lagi day. Okay, lang. Wala may baili ron na. Mangay si Sagani. Journey yan. Dali, day. Mangay si Sagani. Mangay po si Jo. Hindi na laman na. Takto ron na dito. Ala, nung ka-cute. Murahin mo, ganak ko gato. Wala mi on. Kanara yan, kaya ngayon kaya. Wala kanira okay. Wala, nabali man na. Oo, eh. Wala kanira okay randan. Karate, sakto ni dati. Mangay kasi Jama. Mura ita na na ita. Lain na sud. Mura mo kagkuhan day. Wala kang taga-England yan. Oo, taga England. Nga na taga mga sanina. Wait, telepon. Ato bang? Sige, saan ko na kumangay? Ito na tilami. Bigyan mo tayo. Hindi mo day. Idalan na naman na. Ako po si Jama mo to. Mukas nga ni. Ano ra ba? Ano yan? Mga kagmadri yan, kaya surutod. Sabato ka day. Karabihan na. Diyan sa Carolina. Alin dyan? Uy, ang dyan po. Marang piriso. Mangay po. Pinireso bitaw. Lalagyo tapo rami. Ano na dyan marang piriso? Ngilad. Ano ni mo ti? Ano bitaw mga pinireso? Pati printan. Pinireso ra, pinireso. Sana all. Bag may. Tama kang bag may nabawla na. Kari ko ti last na dirti ahang pulo. Ang iriso ba? Mangay si Jadali. Mangay. Ha? Lagi siya. Kan sa tilas ari yan kang tatapuran niyan. Ay muna tapo rami. Lagi, pasok na. Kaya maangay. Mangay si Jam. Pwede kang muna lay. Yagma. Mangay gyapon. Ang sayang. Likong rin. Mangay hapon. Tapo rami. Lagyo tapo rami. Ang marang batang madam. Dali. Marang batang madam. Tapos sino ba? Kaya. Marang manager. Eh, pati ito pakita kay agad ko na. Pinagdaw kita ka ba? Dali, wala izan. Inaangay. Ano, marang madam. Manager. Ano ka sa pagiging Tayo sa kay. Ano na marang manager. Lugay si mama nay. Ay, sa mangay. Abi. Marang batang manager. Ano ki magkurma? Sana all. Mangay na. Mangay si Jam. Saan yung bata? Bulo ko kay napungat na na. Kaya kami sa ako. Mangay nga pa. Okay, sabi. Ang dyan. Na marang Last na dire, last kare ang bakit raman diri kadyo, raman dining lain na. Dalilas. Nga ni Wala kanina diya tapo rami. Kari last na lagi din. Mangay nga po. Tawag din na. Ay, nag-cute. Ay, dari dir. Ay, daghan. Uy. Ang dyan. Taiwan to eh. Ay, ano na mga panday. Marang Ay, si kuhan. Muki. Ay, butya. Tulingan na mo yung Lugay si mama tapo rami. Sakto gyapon. Gano'n gamay Nay na. usog nay lupas. Hala, Flor. Mangay si Jadali, Flor. Oh, Flor. Hala, Talikod. prinsesa. Talikod. Laglag pa ganyan. Narabas yung pas likod na ha. Hala, wala prinsesa.
Nakadako pa ni Jaga may puro maangay si Jaga. Sabi, maangay. Sa kanagawaan sa pagpilit. Hala, dali sipog dahil. Hala, lami ra bagkulong. Parang lami ang kulong sa prome. Ang nga dyan na ni Jaba. Anong kagwapa ni mo? Cheers. Sana all. Ikaw. Angay si Janay. Nanangay si Janay po diyan. Angay nga ni. Lami ra bagquality kaya nasapaw-sapaw ko. Di din lumaan mga panting. Angay ang dalagang gamay ha. Lupig si mama. Wow, sana all. Lupig si mama ni mo day. Lupig mo Doon mama. sabi kayo ka nakos likod. Doon sa akin Tayo sa kuno. Hindi mo Tayo sa balibot ba? Hala na lami ra baglikod. Oh, kaya may pina laso-laso. Laso. Open. Sana all. Woohoo! Anong kasi? Kay labanan na. Angay si Janay. Bye-bye. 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 Sana all. Sana all. Buhay na natin kay maligo na. A few moments later. Hi guys! Good morning! Mamainit gasahan ng paramig suman dia, bulanghoy. Hoy, natabang ko dahil putus. Ay, ang tabang Luis pa yung putos day. Kasi ko hindi rin. Hindi atin yung tilawan ron. Hindi atin may batir. Lami ka na yung palaman, bukayo. Lami ano? Ma, Hindi ka mukhang kaya na? di hapdusan ko ma. Hapdusan. Sana all pinino. Hapdusan ko ma. Da guys, sarang lamihan ha. Say ingas, gitara ta prome. Bet, yung tilawan ha. Lami lagi natin. Half dusan. Lami na bukayo. Lagi na. Da, agi ka may gitara na. 1/4 nga brown. Nay, lami na. Kanag 1/8 nga black. Mga na dyan na. Mura dyan na dark. Masangit mo ko lang ilang ipon. Na, isa itang bagluwas na eh. Kanang ka na bang mapalit sa pharmacy? Isa te. Conquer Sir Drop. Singan? Conquer Sir Drop. Drops na na siya. Ilapod na. Mahal na. Hindi ako Mapalit ka na ko yung resita. Ito entiro. Kuhan sa kanipatungan. Hindi, okay rin mag... Nga na dare. Hindi ito ni makapiright. Yung ano eh. Lami bitong. Hindi mo taganit eh. Kumabulang huy. Ito. Diyan guys, naglaba ko kay pila ka adlaw kong nagkaraoy, ako kalaba, mao ni ang mga labon na naipon na. Diyan, nadugangan pod kay day mga pinalit si Florami nga mga sinina, di ni diyan maarang na gipanghatag ni Aliana, mao na nga gipang labhan. Diyan, kuan nagsindan po kog limpyo CR kay limpyhuno na pod mo ni hanggi saliatan og limpyo. Nja hanggi dryer di ay gang mga nilabhan kay kuan lagi panahon sige gon uwan lisod og way dryer kay manimahong paneus mao na nga haram ang gipangkusot nja arang gi dryer kanang iwasin jud si Jaba kay mga laig color magsagol-sagol nakatry ko nga na nga murag mga guba.